Sa to'y tubag nato sa Salmo, ang naghimo sa katarong anaa sa atubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa hiwi, asa man siya? Atubangan sa demonyo. So ang naghimo sa katarong or hostisya, anha sa atubangan sa Ginoo. Ang naghimo o inhostisya or mga daotang buhat, anaa sa atubangan sa demonyo. Lingi ay mong tupad ing na asa karon nga atubangan. Kinsay imong giatubang. Kanang mga anak nga magsigig duwa sa cellphone, tapulan kaayo, di gyud mutabang, asa man na sila nag-atubang? Atubangan sa kusga. Kamoy muhukom ba? Asa na sila? Atubangan sa demonyo. Kanang mga bata nga kusog ay mutabang sa balay, nya mag-ampo pagyod, magrosaryo pagyod, mag-study pagyod sa lesson, asa na sila nag-atubang? Okay. Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw, asa man na nag-atubang? Sa demonyo. Demonyo. Kanang bana nga kusog ayong mupangga sa asawa, bisag yaw-yawan, magsige lang yung atiman sa asawa, asa man na nag-atubang? Sa Ginoo. Ginoo. Kanang mga ginikanan nga magsigig pangasaba sa mga anak, sig pangasaba, demanding kaayo, controlling pagyog kaayo, asa man na nag-atubang? Sa demonyo. Hinay man. Kanang mga tao nga magsigig palit og slat, sige jog palit og slat, hapit na lang kada adlaw, bisag wa nay gikaon, palit lang yapog slat, asa man na nag-atubang? Sa Ginoo. Ginoo. Kana sa mga gahi kayong dunggan, di gyud kadungog, di gyud mo palit, unya lawom eg bulsa, agi-agi lang, ana, wa gi palit-palit, asa man na nag-atubang? Sa demonyo. Mga igsoon, niingon si Jesus, usaray gikinahanglan. Unsa man nga maminaw tas Ginoo. Muna si Maria, lahi ni Marta. Si Marta nagkapuliki, kaya ang iyang gipaminaw, ang iyang kaugalingong gusto. Daghan kay siya gusto. Bisag kita, daghan kay ta gusto. Ako gusto mo sa tako, ari ko diri pabilin, di ko mo atong Compostela. Kay naagoy 70 million nga bayronon, pabor man tatog anhi dinhi. Pero naminaw lang sa kus Ginoo, amo na nga antos lang tagpasan ani sa 70 million nga tupdong. Na kung maminaw lang tas Ginoo, ang resulta unsa man? Ihatag sa Ginoo ang atong gikinahanglan. Kay siya may tuburan sa tanan. Mo nang naingon siya, seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything you need will be given to you. Mo nang mawagid ang atong stress, dili ta magkapuliki. Kaya nga naman, ihatag sa Ginoo nato, labi na gid ng kalinaw, kalipay, katagbawan, kalampusan, ihatag na sa Ginoo, basta ato lang gid siyang sundon. Usas mga sugo sa Ginoo nga gistudlo gina in relation sa 10 Commandments. Ningon ang Ginoo, dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Welcome the strangers. Hangtod karon part na sa atong gitawag og corporal works of mercy. Shelter the homeless. Mo nang naatay si TUMM or welcome strangers. Kinsa ninyo dinhi ang mo-welcome yung mga strangers sa inyong balay, labi na nang wa gyud ninyo mailhi, kana bang daghan kay patik, nya sigak ig mata, nya way mga balay magdadaan ng putos, kinsa ninyo ang mo-welcome? Taas ang kamot. Tanawa, mga yawanon gyud mo. Sugo ko nas Ginoo, wa kita maminaw ana. Si Abraham naminaw og iyang gibuhat. Gani
niingon pagid siya sa mga tulo ka strangers, inyo kong ulipon, inyo kong alagad, sugo ako, hapit mo sa akong balay, ako mong atimanon. Wa gud siya kaila ato ni kalit ra gud tugtunga. Ana, unsa may resulta paghubanyag atiman, the best pagid ang iyang pag-atiman. Ang iyang gipangandoy nga makaanak unta sila sa iyang asawa natuman. Wa naman to'y paglaom sila. Kay si Abraham atong panahona, 99 binay edad. Si Sarah, 92 ang edad. Kanang babae nga 92 na edad, mamabdos pa na. Mutagok mantingali, mutagok pang unas ana siya. Kana sang laki nga 99 na edad, makapamabdos pa na. Ako gani, 61, tistingi ko no. Ayaw lang sa day, kamo sa no, inyo sa day tistingan pare. Ala, kumpiyansa yun mo, basta. Pero og naay Ginoo, basta naay Ginoo, uy, namabdo si Sarah, effortless sa side ni Abraham. Namabdos. Nga naman, kay ang giatiman di ay ni Abraham nga mga bisita, nga murag mga stranyo, tulo ka buok. Ang tulo di ito ka archangels, si Michael, Gabriel, and Raphael. Si Michael, maunay nagpapahawa sa yawa dito sa langit. Di ba? Saint Michael? Hawa mo kay bao? Niya ang yawa may nag-ali aron dili mamabdo si Sarah. Gihingin la ni Michael. Unya kay gihimo masyawa nga barren or sterile ang taguangka ni ang sa tawag ana, ang sabaka ni Sarah. Giayo ni Rafael kay si Rafael mo manay tig-ayos mga masakiton. Unya gibutangan dayog si Milia aron mamabdos ni Gabriel. Di ba si Saint Gabriel, mao man na siya ay nag-ingon ni Mother Mary, magmabdos ka. Di ba? Siya man ay tig-announce nga magmabdos. Mabdos dayon. Nganak dayon. Nga naman, kay ni atiman man, ni tuman man sa sugos Ginoo. Muna, sa atong kinabuhi karon, daghan kayong kasamok, daghang kagubot tungod kay ang atong mga katawhan, bisag kita din hirong nagsimba, di kay ta maminaw Ginoo. Mobitan ang gatudlo ko anang tulo ka ang una ana ampo, sunod alagad, sunod antos. Si Maria nagampo, si Abraham nagampo. Una pa sila nangalagad, sinugo sa Ginoo, ug andam silang moantos. Mao ni ang triple A, mao ni siya makaluwas. Mao ni ang gigamit sa Ginoo aron pagluwas nato, ampo, alagad, antos. Kamusang mga ginikanan, o gusto gani mong makaluwas sa inyong pamilya, pagsigi mong ampo, pag alagaray mo ay mo pagsigig sinuguay, sige ginawyaway, nga murag maogi mo'y hawod kaayo. Nya pag inantusay, kamo mga asawa, antusa, alagari ng inyong bana, nga bati kay naong. Tungod sa pagkapalahubog, tungod sa pagkabisyoso tingali, or wa na'y tagad nimo, alagari. Ana, dako lang tiyan, ana, nga alagari. Kamo sa mga bana, alagari, at imana ng inyong asawa, nga kadto kaniadto, Coca-Cola body, pero karon beer grande na pagi rice terrace sa kilid. Ana, alagari. Ay pagsigreklamo diha. Anha diha makabot ang kalinaw, kahusay, o kalambuan. Kamu sa mga anak, antusa, alagari ng inyong mga ginikanan. Bahalag yaw-yawan kay nastanan. Nya, controlling pagyog kayo. Sige pagyog demand nga kinahanglang dako gyud imong grade. Sige lang, alagari lang na. Antusa, di ba nindot kay kagkaugmaon. Karon bitaw sa atong nasod, tungod aning wa na gyud maminaw sa Ginoo ang ato mga leaders, daghan kay silang desisyon nga murag kataw-anan.
Tagaan tala mo pipila ka example. Ang atong former President, Rodrigo Duterte, 80 anyos, galisod og lakaw, masakiton, why hearing, why passport, why visa para sa laing nasod. Gidritsog sakay sa eroplano, niya tuag, gipriso ron dito. Pero wa siya kaso. Wa magi sila kaso din his Pilipinas, labaw na dito sa ICC. Kabantay mo, ana? Katawanan. Hangtod karon wa pa buhi eh. Naahinooy mga convicted persons din his atong nasod na nga priso nagay na sila sa dagko kay mga kaso, drogas, corruption, murder, uy, nanggawas ng lingkod pa sa atong gobyerno. Katawanan. Ang way kaso, gipriso. Ang naay kaso, absuelto. Ang convicted, maunahin o'y kusog gayong mo papriso. Nabali. Sa ato sang eleksyon, di ba katawanan? Naay nidaog, gidisqualify. Naay napildi, gipalingkod. Unsang klasiha sa desisyon? Awa din mo anak kabaw? Ngatong mga balay, dili aprubahan sa ubo, kay wa kapasar sa ilang requirement. Labi na gina mga sit-back, anak. Kung mauni karsada, na ay sit-back. Pero na ay congressman dito sa Manila, nagtukod pag 4-story nga barangay hall, diha pagin sa sidewalk, nga mga duha ra kadupa, wagi kabot duha kadupa ang iyang floor area, gilap doon, niabot pag 4-story. Nga ang rason niya, ingon siya, aron maduol sa mga tao, mo nang ibutang gyud sa bangketa. Why building permit? Why occupancy permit? Why daghan? Tanan. Pero nataorang aircon, nataoran og kuryente, mayor si Isko Moreno, gibungkag oy, karon. Bungkag. Ngano naa man ang mga desisyon na? Naay gadag ebidensya, dili imbestigahan ang gi-accuse. Ni ano'y way ebidensya, ditsuon pag-impeach, ditsuon pag-priso, pagkagubot. Na ay laki, himuong babae. Ni ay babae, himuong laki. Kakita mo na, pagkakatawanan. Na ay di manganak, injeksyonan yun para manganak. Ni asay kusog manganak, pamutlon sang palupyan tube. Nangayabag. Butangag buhok, kuluran sad. Butangag kilay, kiskison sad. Unya gawa say kilay, ala, ampos Ginoo ngano nangatangtang naman akong kilay, na cancer na di ay. Nda. Sige ampo, Ginoo ayuha taong ko sa akong cancer. Unya, ang iyang mga egg cells, sige hag inom anang naang mga pills aron mga matay ang iyang healthy hormones. Unya inig ka sakit na kay pulos nga mga unhealthy hormones ang giinom. To ana, ampo na Ginoo ayuha taong ko, ayuha. Yung Ginoo may ratag matiwas ka din. Nga sugo din Ginoo pag inom anang pills. Sugo din Ginoo palaygit. Sugo din Ginoo pag abortion. Sugo din nas Ginoo nga kanang imong genital organ ilisi naglain. Sugo na dili. Kusga pagyod. Sugos Ginoo nga palit mog slat. Kusga. Sugo ng siyano. Nga gisugo sa Ginoo. Sige na ay manindog na ta.